Hello mga kapugsit, maayong adlaw kanyang tanan no. Isag gilagnat ta karon mga kapugsit. Mo trabaho gyapon ta molihok ta kay dili man ta kwartahan mga kapugsit. Pobre man ta nga naningkamot. Ang atong topic day karon mga kapugsit mahitungod laning giingon nilang swerte. Kung sabay basihan sa pagkaswerte mga kapugsit para ra ni sa ako ang akong basihan sa pagkaswerte. Dili ka nang makita nato nga kwartahan siya. Kay dili ta ng kwartahan, swerte na lang sila. Base man ko sa akong mga obserbasyon mga kapugsit. Ang uban makakitag kwartahan nga mga tao, makaingon sila nga swerte na. Pero sa ako dili na basihan ang iyang pagkakwartahan siyang pagkaswerte. Kaya na may kwartahan nga dili swerte. May mga problema po na sila, dinagko po na sila mga problema. Kung basihan sa pagkaswerte kay bisag pobre ra ta. Ang importante maayo tong mga panglawas ba, wa tay mga sakit. Wa tay problema sa pamilya, walay mga kakulian atong pamilya. Makakaon ta pirmi, wala tay mga dagko kayong mga utang, mga kapugsit. Muna akong ginabasihan sa pagkaswerte sa usa ka tawo. Ang uban, swerte sa ilang mga trabaho. Maayo ilang trabaho, bisag minimum rang sweldo, pero nabuhi man niyang pamilya. Ang uban pod, swerte sa ilang mga hinigugma. Bisag dili kwartahan, pero dili man mag-away, malipayon man ang ilang panagpuyo mga kapugsit. Muna akong basihanan sa pagkaswerte sa usa ka tawo mga kapugsit. Dili na basihan sa pagkaswerte kung unsa ka kadato. Kaya ang ubang mga dato wala na nila napusli ang ilang mga salapi. Kaya tungod na may mga sakit na dili maayo sa mga doktor. Bisag na mga banggitan na kay mga doktor sa Amerika. Dili na maayo ilang mga sakit. Kaya may tungod ang ubanana kung sa imong gibati nga sakit, ang ubanana gituyo na Ginoo pagbutang sa imuha. May tungod sa imong binuhatan nga dautan ning kalibutan na mga kapugsit. Usa akong basihan sa pagkaswerte sa usa ka tawo dili kanang dagag sakyanan, dagag kwarta. Kundi lang imong kahimtang karon nga bisag pobre ta. Pero nagpasalamat ta sa Ginoo nga maayo permi ang atong mga panglawas. Ug mao lang na mga kapugsit. Maayong adlaw kanyong tanan.